So dunay mga tao igsuon nga wala pagayon diha sa presensya sa Dios. Mga nagmasakiton nga mga kalang, mga nagmasakiton nga espiritu nga angay pag yung atimanon sa usa ka Kristohanon. Unang daghan kay mga tao dinhi igsuon sa kalibutan nga wala pa modawat ni Kristo. Unang nagsugo ang Dios diya sa Mateo nga panglakaw kamo. Sangyaw sa pulong sa Ginoo. Aron igsuon daghan ang mga tao ang makaangkon sa maong kaluwasan. Nya kita nga naana sa kabungkot sa Dios, naana ta sa presensya sa Dios, usahay igsuon kita nga mga Kristohanon magtinapulan pa usahay sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Igsuon tan-awa nga daghan pang mga kalag igsuon karon nga nagmasakiton nga kinahanglan pagyud ug mga doktor nga mo tambal sa ilahang mga espirituhan nga kinabuhi. Una kita igsuon tabang ta si usab ka anak sa Dios yung tabang ta sa pagmensahe sa pulong sa Ginoo aron igsuon daghan niya ang mga tao nga makaangkon sa giingon ni Jesus Christ nga giandam nga dapit dito sa giharian sa langit. Amen. Muna igsuon nga dili lang kay pastor ra kini nga responsibilidad, deacon ra kini nga trabaho, mga preacher ra kini nga trabaho, kundi lakip na kanatok nga mga membro nini nga simbahan, katong mga midawa kang Kristo, katong mga anak na sa Ginoo, kinahanglan gyud igsuon nga motabang kita sa pagmensahe sa pulong sa Ginoo. Ulaw mamidikon kay usahay suphon mami inay kono ginanaya lang la ito mo ato ka dito mo sangyaw ka sa pulong sa Ginoo niya rat sister mo sangyaw mi ay di may minaw anak mo ingo po kaday nga bahala mo ala mo siya kinabuhi tuon na to brad sister kinahanglan gyud sa tao nga makaangkon sa maong kaluwasan kay libre ni hatag ni sa Dios. Amen. Hatag sa Ginoo libre. Usahay lagi ang tao magtinapulan usahay sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Makita ni mo nga luuyan ni silingan uyo isimbahay. Unsa kay may tabo sa kalag ani? Niya ato nabasa din sa Mateo chapter 25 nga inig-ani sa anak sa tao igumo niya ang tanang tao din sa kalibutan. Iyang bahinon sa duha ka bahin. Nyagwa ka nagpapinumanon sa Ginoo. Dito ka ma-apil sa mga kanding. So nga ito panitamutan nga kitang tanan igsuon nga nangalagad sa Ginoo. Dito kita sa tuo sa kamot sa Dios. Amen?
Sayang nga itong pag-alaga, sayang nga itong pagsimba, matag Domingo, unya day suon, dito na ta, makaadto sa kalayo na walay pagtalo. Lord, wala mo ko'y absin kada Domingo, sige magsimba. Sa lino na to ato kagalingon isuon. Tinuod pa Diyo ang ato pag-alagad sa Ginoo. Sumana igsuon ang pulong sa Dios nga kanunay nagpahimangno kanato nga usahay makaingon ta nga ang hadlok raw siguro itong giingon ni Deacon. Basa ka. Unya, tuktara ang pulong sa Dios. Kung unsa gayon ang ipahimo sa Ginoo nga anak kanimo kanako. Padayon ta. Ang verse 44. Unya, utubang sila kaniya. Ginoo, kanus amang kami nakakita kanimo ang igutom. Ugi uhaw, uusag ka ila, uhubo, una pasikuton, una bilanggo, wala kami, mutabang kanimo. Atong una-una ko nagsuon. Kay dili man nato makita ang Ginoo, dito nato ang buhaton sa atong isip na tao. Amen ba? Imuo na to sa atong isip na tao. Aron ang Diyos isoon mahimaya. Aron ang Diyos malipay nganha kanimo sa atong kinabuhi. Ang hari mutubag kanila sultihan ko kamo nga mga matag higayon nga nagdumili kamo pagtabang sa usan ining labing ubos. Nagdumili kamo sa pagtabang kanako. Tanawa iso. Abangan na to sila. Bahala na sila. Bagay, luwas na bitaw ko. No? Nangalagan bitaw ko. Nisimba bitaw ko. Bakla na mo. Bahala na sila. Atong muna-una ang nagsuon nga wala pa mabalik ang Diyos pagbalik ng kalibutan kay gusto niya nga ang tanan makabaton ngayong kaluwasan. Unang nagdugay-dugay sa pagkanhi. Mabitaw ang ihimo niya nga ang libro sa Pedro, usa ka adlaw nato. Ang usa ka tuig ang isa kalibong na tuig na to, usa na nag-adlaw sa Ginoo. Gusto na niya nga masangyawa ang tanang tao ni Kristo kalibutan. Aron ang tanang isuon, makabaton o makapulo dito sa ingharian sa kanya. Yang kita boleh si Kota anak, si Pastor anak, si Deacon anak, ilahan na trabaho. As a Christian isuon, apil usab nato nga mosangyaw sa pulong sa Ginoo. Amen. Bitaw nga pagdawat nato ang Kristo Jesus. Pagdawat nato sa mga bautismo.
Doon na may screening na gihimo. Doon na may doktrina gihimo. Aron mausap na itong himon ngadto sa atong isip na tao. Wa ba dito silingan? Wa ba dito mga amiga nga wala na nangagad diya sa ginauna? Adhan. Bisag usa lang ka kalag imong pasultihan igsuon, magmaya na ang anghel dito sa langit. So, sa katapusang hukom igsuon atong batayan na gipahinumdum kita sa Ginoo nga sa katapusang adlaw igsuon igumo gyud sa Dios ang tanang tao sa kalibutan. Bisag unsa kadaghan kaya nang igumon sa Ginoo uban sa tanan niya nga mga anghel. So atong paningkamutan igsoon sa atong pagpangalagad na sure kita nga makapuyo kita sa balay nga giandam sa Dios dito sa langit. Magkita-kita dito nagingon na sa pinadayan nga wala na'y kagulanan, wala na'y kagutom, di na tamang itag kwarta, di na tamang itag bugas, di na tamang hago o trabaho. Wala na. Yahay lang ba dito, pahiyong. No? Yan. Ako pong gihuna-una ba makapuyo ko sa gingharian sa Dios, iangkat niya alam na ako, sige na tagpahiyong dito. Kasi mausap po niya akong ngipon, pre. Sige na magpahiyong. No? Wala na'y pangagba. Bangsa, ikaw po na kita gisi. Usbon mas Ginoo. Iti nga itong lawas nga matod pa diya sa kulto. Nga kini atong lawas nga madunot, ilisang dili madunot nga lawas. No? So muna itong gipaabot sa itong pangalaga diya sa Ginoo. Bisa pa kaghago na anhi na nailurita pinilayuan na. Pero nanikamot siya pag-anhi sa simbahan, aron siya makaalagad diya sa Dios. Aron siya makasimba diya sa Ginoo nga naman kay gusto niya nga maangkon gayon niya ang kaluwasan nga gihatag sa Dios ngadto kaniya. Guro, wa pa ni kursus na ng Lorita sa pagsimba uban nato. Dito na siya oy. Kahiyahay ko siya payat, maghago ko siya og subida dinhi kalayo ato. Oh, naginusara. Pero kalipay niya nga musimba siya diha sa Dios sa alupuanan sa templo alang sa Ginoo. Padayon pa sa pagpangalagad. Sahay, maluod po may nanilurita sa ulan-ulan. Muanhi gyapon. No? Yan. Munay eksaminan sa tanang tao ang nga magkasutong ni Nanay Lurita ba? Luya ng galing. Idarang din ang tamo ikaw-ikuwang kaya kasi masuko. Luya ng mga galing idarang. Musibida mo pa siya ano sa pagsimpa si Ginoo. No? Kita pa ka ha? No? Nga bigkon pa ka. Oh. So, sumo na siya. Atong pag-alagad niya matinud-anon, makita na sa Dios. Amen? Makita na sa Ginoo sa imong kinabuhi. Sa imong kasing-kasing. Makita, wala di matagkita sa itong matag-usap kasing-kasing. Ug unsa naa sa imong kasing-kasing garon. Kung kita nakita na sa Dios, kung ni anhi ko simbahan,
Kung na may kana mga nagsimba po nga kana labi ng dili matinud-anon nga nangalaga sa Ginoo, dili matinud-anon nga nagsimba sa Ginoo, nga usahay miyembro sa tulo ka pi. Karon gidungagan daw isang pi, upat na. Purpose. Sumala igsoon nga ang puno sa Dios kanunay na nagapay manglo kanato nga sa atong pagpangalagad ikinahanglan gyud ang kanang sincere gyud. Unya ikinahanglan nato ang pagtabang sa mga tao nga wala nga diha sa pagkat sa Ginoo. So maabot ang mga adlaw sa katapusang hukom igsoon sa Dios atong nabasa nga ang tanang tao tigumon. So atong paningkamutan nga ang tanang tao dinhi sa kalibutan. Kung di man nato nang mahurot igsoon, at least nga kita usatag nga nakasangyaw sa pulong sa Ginoo. Ito na akong ingon nga kung kitang tanang mulihog, bisang pagtulog na tagabot din niya, mulihog na kung pagkakambertag agsa kakalak sa isang katuig, kunya mudawat na bautismo sulod sa isang katuig, kanang pulog mahimo na ng 20. Pagkasunod tuig katong 20 mukambert na putog 20 kakalak 40 na wala na. Uong na simbahan sa kandudlot. Amen? Usahay kay maulaw man tamusang niya sa pulong sa Ginoo. Kita lagi makita sa bintiyan eh. Usahay uban. Di na po na ito ikita, nanuman. Kaya naluya na sa pagpangalaga niya sa Ginoo. Nangundang na. Kaya na igsoon nga atos ng tabangan, kato nangaluya atong agtuon, atong tabangan ang ilang mga kalag na nangaluya. Naging sa 45 ang hari ang tubag kanila sultihan ko kamo nga sa matang higayon nga nagdumili kamo pagtabang sa usa nining labing ubos nagdumili kamo sa pagtabang. So gitawag ta sa Ginoo aron sa pag-alagad pagtabang ng itong mga tao na wala pa'y Kristo sila inabuhi. So, mga mensahe ka rin iso, nagkatapusan, verse 46, usang kini sila mahiagom sa walay katapusang silot, apan ang mga matarong makaangkot sa kinabuhi. Amen! Ito palakpakan ng Diyos. Mga tao nga matarong nga nagkinabuhi nga matinumanon biya sa Dios makaangkon sa kinabuhi kayo. Ika mong sugutan ng igsoon. Na kung kita nagmatinumanon sa Dios makaangkon sa kinabuhi walay katapusan. Everlasting life na kita igsoon makaupa na to ng Dios dito niya sa gingharian sa langit. Wala katong mga tao nga wala gayon magpakabanang sa pulong sa Ginoo. Bisan og ato na sila gisultihan, nya di sila mo pakabana, mahiaguman usab nila ang walay katapusan sino nga giandam sa Dios sa kanila. Sigsuon salamat sa pagpamati sa pulong sa Dios ni takna sa kabutagon
I hope na ito nasabtan. Kaya ang pulong sa Diyos isuon kanunay ning remind sa ato kinabuhi. Remind balik-balik kanunay aron ato kanunay ika-aplikar kanunay sa ato kinabuhi nga dili ta mo sikog unya sa pangalaga diya sa Ginoo kung moabot man kanato ang mga trial sa ato kinabuhi.